Chikukoy. Chikukoy. Ay. Ano machachi? Bajik bang jiki. Hulo. Hulo man na bangjing. Ang banjing. Anjaman na. Lablab na. Ay, na jadi. Dading ding na. Ano may bani? Banjing. Ano ba mantil? Ano ba bajik bakjak kabadi. Coba ang lubot na mo sini. Coba. Lo. Abi na ko pulgas. Hala ba jabi? Neng kudididi. Coba Davida cak. Hala ay zaman na ay quick. Zaman tugnaw lab. Uy, kalooy. Nung usa. Andyan naman ang usa. Andyan naman kadihalangga. Ano matigi? Gajing kanchik. Halasan. Dapit san sa iyong naong ako Nidagan wa? Ay, apong ko. Adi, ada, adi, dadi, da. Tugon chika, jing, kanjing. Ay, na macing. Jiba. Hari bajaji, hari ding lang. Ay, lang. Ay, among ito'y ikaupat. Na. Ang among ito'y. Ano bajaji, dadi, cak. Bako. Namatian sila. Inanak po siya og lawas. Kaya gikuan sa ilaga, guys. Pagkatao pa nila 2 days. Gikan pagkatao. Hulong lab mga lablab. Ang mga lablab. Ada bada jing ganji kabadi. Hala. Ang mga lablab. Anak. Silver. Imong mga anak silver. Wagi ka silver. Baji. Ang banjing. Jing ay. Unsa nila? Abi na ko pulgas. Diri traw ko anak. Ay naman dyan na ay. Anda ba dyan na ay. Ayaw, mahug ka. Hala. Panda di ka lang. Ano naman din ni ilang trapo. Tiyan naman si Dali. Chadik. Ayaw sa. Wala itong kay ni guys. Kaya mo itaw nang gipatutoy sila. Wala na may mama. Mahal para bagig kayo o gatas sa kuan. Mahal tong kay gatas ang itoy. Need the help. Charot ay. Ginoo ko purting gamayas putos guys. 550. Kulbaan ako kay hapit na mahurot. Ay, nadik ay. Amachi. Chaba chiko. Amachi kabtik. Ada pati. Atuduk. Ada pati. Lablab. Ang usa. Bag-oras lang among giligo kay di ba tani pwede siguro ligoon inani nga edad pero amo siyang gikaligo kay Ginoo ko. Gisud na mo siya sa basket kay para magdug sila kagabi di masiglakaw. Ang ending karon pagkabuntag nahibong ko si magtiyabaw hala napitis gatas. Oy, kabuutan. Buutan pa. Ikaw po lab, adto sa kadito lab. Natuog mo. Ayaw siya. Kalooy. Kalooy ka ay. Mental lagi sila. Para ko nang kasirula di ako kay mura magwag ko kauyon nasa nang kuan. Mo kung napagig to si bisig duwa sa yung anak, lasod yung buang. Papoy buot. Ni. Aring kaja. Ala ni nana. Anina ni nanang. Ala ni nane. Anina ni nana. Ay.
Bye guys. Please like, subscribe, and share my channel. Inday, syukla. Mga ka-inday, magbabay na mi. Kinalingaw na mi. Pag-or na mo siya na mag-blower. May pag-among ipakita sa inyo, pagligo na mo nila o pag-blower, no? Kaya grabe. Lisuda, mas bawa tagukod. Ay, hala. Awa siya ni, oh. Awa siya ni, hala. Awa siya kagawa pa siya, no? Awa. Yan nga, pambaba. Hala. Awa siya, no? Ay. Ay. Tala pag kamera. Biyang gusto na sa dumi. Hi. Hi. Hello, hello, hello. Hi. Ulo, ulo. Uy, biyang usya, ang usya. Ang usya. Hi. Hi. Hello. Hello. Pero sige, Hello. Bye-bye.